ayaw kumpiyansa, ayaw pirmi katawa ug dali. Kung si Mrs. Kalit lang kausap, murag artista sa tanang lihok ug lakaw. Sige pangarte, sige pa cute, murag na pirmi bagong mood. Usahay maldita, usahay sweet, ikaw na lang ang maglibog sa iyang trip. Pero ayaw dayon og huna-huna, nga na siya'y laing gipalabi. Mas maayo nga mag-istorya mo, kayang pagsalik o komunikasyon importante kaayo. Mga bana, ayaw lang kumpiyansa, amo maanggog mga inyong gisugdan. Ayaw hulata nga mo bugnaw ang pagbaye, kayang gugma kinahanglan pirmigati manon. Kung naamoy kalainan istoryahi, ayaw pasagti nga mo tubo ang kasuko. Mas ligon ang relasyon nga adunay pagsinaptanay, kay ang tinuod nga gugma dili dali mabungkag. Hatagi siya panahon o pagtagad, usahay maora gyud iyang gipangita. Dili tanan nga pangarte adunay laing kahulugan. Usahay gikapoy lang o nang inahanglan ug pag-atiman. Ayaw pud kalimti ang pagpasalamat sa tanang sakripisyo nga iyang gihimo. Kay ang panimalay nga puno sa respeto, mas malipayon ug mas lig-on kanunay. Dili ang selos ang tubag sa tanan, dili pud ang pagduda matag higayon. Mas maayo ang pagsalik ug gugma nga gitukod sa kamatuoran ug pagrespeto. Mga bana, ampingi ang inyong pamilya, pabilhi ang asawa nga kauban sa kinabuhi. Kayang gugma dili lang sa sinugdanan, kundili adlaw-adlaw nga paningkamot. Busa, ayaw lang kumpiyansa, apan ayaw usab dali maghimog konklusyon. Sa gugma, ang labing importante, ang matinud-anon nga kasing-kasing ug tinungdanay, nga panag-istoryahanay.